pinangga kong nasud Pilipinas. Nagdungaw sa bintana nga layo ag bananaw, inubanan sa lawong nga pagpangupaw. Gipungan ko lang kining pagbati uban sa akong mga ginikanan nga aduna usay tinipigan sama kanako. Makalibog ang kalibutan, ingon nga sa akong mapaobsanon nga hunahuna, wala ko kaayo masabot kining tanan. Ang mga pulong ko giyahan unta sa labang magagagahong tungod sa makahadlok nga pandemya. Dili ra kini sa China, Europa, Amerika o uban pa. Ang bugos nga kalibutan na daog, kabos, adunahan, bata o tigulang, walay tao nga adunay mahika nga makikasdang sa maong balatian. Maayo na lang sa balay o sa eskwelahan, ang paghugas sa kamo ang akong naandan. Ang pagsulob sa taming sa naong kinahanglan dili hikalintan. Gingon nga alang kini sa atong kaluwasan. Magluha kini sa dili ko masabtan nga gibati. Gusto kong isinggit ang mga kalisod nga akong nakita sa palibot. Luhod o isara ang mga mata sa akong pagmata. Gipangayo ko ang pag-ong paglaom, diin mahayag pag-usab. Pagtuo sa labawng magagagahong og disiplina sa kaugalingon nga maoy magpukaw sa atong kaugmaon. Sa makadaot nga pandemic, kini ang atong epektibo nga hinagiban. Unta madunggan sa tanan ang atong magapag-ampo o ang atong kalibutan sa katapusan maayo na unta aron kitang tanan gawas nun sa panginabuhian. Idol Ludi, may hapon ka na tong tanan.